SMNR Radio News Blast. Sa katapusang detalye sa atong mabalitang lokal, gipalig-on sa Department of Tourism Central Visayas or DOT7 ang suporta niini sa industriya sa turismo sa Bohol atol sa pagbukas sa 5th Sandugo Tourism and Travel Expo 2026 sa Island City Mall. Sa mensahe ni DOT7 OIC Regional Director Helena Asis Dimpas, gidayeg ang Bohol isip usa sa mga nagunang destinasyon sa nasod tungod sa lig-on nga panggamhanan, aktibong partisipasyon sa komunidad ug pagpanalipod sa kinaiyahan. Lakip sa gilunsad nga mga inisyatibo ang Bohol Market Tour sa Tagbilaran, ang Farm and Culinary Site Assessment karong Agosto 3 o 4 aron mapalambo ang agritourism ug ang PTAA Familiarization Tour alang sa pagpalabo sa bagong travel packages. Pinaagis ang kampanyang Discover More to Love. Gipasalig sa DOT7 ang padayon nga suporta aron mapadayon ang malungtarong turismo ug mas daghang oportunidad alang sa malokal nga komunidad sa Bohol.